So, aduna uh, doon ka mga iskutanan o subject, main subject nini nga basahon, kalabot kini sa panan-aon, pagbatasan, o pagtukod sa Iglesia ng lawas ni Kristo. Uh, sa Kapitulo 9, chapter 9, no, sa niini nga basahon, uh, ang ulohan ni ini, praktikal nga mga butang, diha sa Espiritu alang sa pagtukod sa Iglesia. Pero sa di pa ko magiskot ka ninyo, kalabot sa praktikal ng mga butang, nga diha yun sa Espiritu nato pagabuhaton, alang sa pagtukod sa Iglesia, ako sa isgutan o ipaambit ka ninyo ang kalabot sa pananaw. Actually, ang atong kahintang, nakita nato nga bisan sa dugay ng panahon nga naata sa pahuli sa Ginoo. Apan nagtuo ko nga muuyon mo sama sa akong paguyon nga kita dili pagod kayo tinaw sa pananawon nga atong nakita. Dunay mga panagkausap, panagkatigom, apan ang mga butang atong nadawat, ego lang mag aspar magdasig nato, ego lang nga dunay kasayuran niining mga butanga pero wala yun ta masidlaki sa kahayag, wa ta direkta nga nakakita sa pananaon nga gipadayag sa ginoo kalabot nining ni mga bahina. Amen. Busa mo ni hinungdan, no? Nga bisan, dagan na mga butang, nga gialagad na to, diha sa pahiuli sa ginoo. Labi na nasayod kita sa tulog dagkong mga butang, diha sa pahiuli sa ginoo. Ang una, mahimo ang pagpahiuli kang Kristo nga atong tanan sa tanan. Amen. Mahimo siya nga atong sintro. O kang ikaduha, ang pagpahiuli sa pagkausa sa lawas ni Kristo. The oneness of the body of Christ. Amen. Dahil ang ikatulo, kalabot kini sa pagpahiuli, sa pangsyon, no? sa kagamitan, sa matag-usa, kabahin sa lawas ni Kristo kining tulo kon mawala kini sa atong taliwala dili kita naa sa pahiuli sa Ginoo Samara kita sa grupo sa mga relihiyon kadunay mga pagalagad sa Dios apan kita naagyod sa buhat sa pagpahiuli sa Ginoo aron ang matuman ang yang walay katapusan nga tuyo og busa ah, gikinahanglan nato ang vision kung pananaw. Matod pa sa uh, basahon ni Brother Lee, the vision of the body of Christ and God's economy na kinalanta, there uluhan, the need to see the vision of the body of Christ. Dagang mga butang na kinala ato makita ingon nga pananahon, kini nga pananawon mahimo kini pinadiyan dinhi nato uh, pananaon, Din uh pananaon, kalabot kang Kristo ug sa iglesia panan kalabot sa pamatigayon sa Dios. Oh, oh, kini mga dagkong mga butang nga kinanan atong makita, dili lang igo pahibaw nato, mahimong doktrina nato kung dili do langit nun nga panan-aon nga misidlak diri nato og nakita nato ning mga butanga. Ingon e dire, everyone of us who is it? ang mata ko kanato nga laluas, labi na sa matag usa nga nahigugma sa Ginoo misunod sa Ginoo o nakatun sa pagkabuhi diha niya nagalagad niya nagkinahanglan nga makita gyud ang bisyon kung pananahon sa lawas na sa Ginoo diha sa Okay. Diha sa payuli, in the Lord's recovery. Uh, Dili lang masayod kita. We are not only no. Apan kinalan makakita kita sa pinadayag. But we need to see the vision. Ang uh, mahimong pananaw din nato. That it will become a vision unto us. Ang problema karon sa aton taliwala. The problem we have in our midst. Dunay linibong mga balaan. There are thousands of saints. Na ikugma kang Kristo og na sa pahiuli. Who love the Lord and in His recovery. Apan mubuura ang ilang pagkakita. But their view uh, was busa kinanglan nga maghisgut lang kalabot sa sure. lawas apan wa yun makakita niini. They can speak the body, but they Uh, di keep Ingon si Babar kining vision usa kini ka view sa katalan aon. Vision is a view or a scenery. Dili kini common, dili kini kasagaran lang. It is uh, not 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 common, not ordinary. Dil eh kini kana usa kini ka extra, extraordinary og dili kasagaran. It is an extraordinary vision as as butang kini nga ang tao di lang ordinaryo lang ang makakita o oh, makakita ni ini amen not ordinary person can see it amen. so din ato mga makita mga egsoon, unsa pagka ang panalaon so how important to see the vision amen. dili kita makalagad sa Ginoo kun walay pananaon amen. we cannot serve if we have no vision o dili kita manaa sa husto uh, nga kinabuhi sa iglesia kinabuhi kung wala po ta makakita sa pananahon. We will not be living in a proper Christian life if we do not see the vision. Busa, gikan pa sa tugon, hangtod sa bagong tugon, atong makita katong mga tao nagigamit sa Diyos alang sa pagtuman sa iyang Diyos nun nga pamatigayon dunage pananahon nga nakita. So we can see from the Old Testament to the New Testament, the Lord used those who have seen the vision. Busa, daghang kay mga basahon sa Brother Lee nga nag-impress, nagpakita na kalabot sa pananahon. So Brother Lee has impressed us concerning the vision about uh, concerning the vision that we may need to see. Si Jose, bago lang atong na-enjoy. Just like uh, Joseph, uh, we have really enjoyed. Doon na siya ay heavenly telescope. Langit uh, nun nga teleskopyo. Joseph has a heavenly uh, telescope. Yes. Nakita na nedaan sa aktual nga kahimtang maaot kayo yung mga igsoon. Pero sa unahan, nakita niya mga luminaries, mga siya, mga nagsidlak, no? Nga bitoon, no? Y yang nakita daan sa unahan. Amen. Uh, he can see, he see the actual situation is not are uh, really good. But you see uh, further that they are luminaries shining forth. Kung kita walay pananaon, if we have no vision, makasusubo o makaluluoy kayo. It is really pitiful uh, situation. Kaya ang atong paghukom, basira karong kahintangan nato. Our judgment may be just uh, our present situation. Busa tungod sa pananaw nga nakita niyo siyong sa may nahitabo. So, iyang gidaog ang iyang pagdumot, iyang kasuko sa iyang mga igsoon. The, the, situation of Joseph, he uh, overcome his anger. Nakadaog siya, ka batok siyang unod. He overcome his lust. So, nahimu siyang ruler, nahimu siyang uh, uh sa kinabuhi, sa paghari, tungod niini nga pananaon nga iyang nakita. Amen. So, he become ruler Uh, because he sees such kind of vision. So, mga isuon, mahinong danon yud kayo ang pagkakita sa pananahon. So, it is really important to see a vision. Ang atong ang kahimtang karon di talang ego magtanaw sa atong kahimtang unsa karon ang iglesia. So we should not just see the present situation today concerning the church. Unsa karon ang mga igsoon? Uh, what is the condition of the saints today? Apan pinaagi ni nato pananahon makita nato unsa kadililhon ang kahintang sa mga igsuon sa malabot labi na kun makapalugo na ang Ginoong Mananaog so we can see that in the future the lord can really raise up a good situation so uh usa na ka butang nakapataas kanako kalabot sa kahintang ni Mary uh one thing that touched me is concerning Mary si Mary nga naka sa atong may working sins, gi nakabubu siya sa alabaster giyang ginabuak, to kay gi, nakakita siya sa pananahon sa kamatayon sa atong ginoo. Mary broke the alabaster flask because she see the vision concerning Christ's death. nakakita niya ang pananahon sa kamatayon sa ginoo, busa ni anong panahon na iyang gigrab, ayang gi pahimuslan ang higayon nga iyang madihugan ang ginoo maandam alang sa iyang kamatayon. By seeing sa vision, he break, uh, get the opportunity to break the alabaster flask before his death. Amen. Ang mga tinunan, kauban ni Mary, kanunay na nga uban sa ginoo? Kan ang ginoo, nagsulti nila nga siya mamatay. Amen. The disciple, uh, together with Mary, is with Jesus and he the Lord speak to him concerning his death. Nagadungog siya sila nga siya mamatay pero wa kadawat wa kakita sa pananaon. They hear the word that he will die but they did not see the vision. Usa wa magtagad sila kalabot sa pa kamatayon sa tong Ginoo. So oh. they did not uh, really treasure the Lord's death. Apan si Mary, di lang ego kanunay siya naa sa tiilan sa Ginoo na namati sa pulong sa Ginoo kun dili nakadawat siya sa pananaon kalabot sa kamatayon ug paglubong sa atong Ginoo Amen Mary is always with at the feet of Jesus <coughs> and listening his word and he see the vision concerning his death and he treasure it so, Busa makaingon ko mga eksyon, unsa ka mahinungdanong butang so, di lang igo ta maminaw di lang tama masayod sa mga uh, mga pagpangalagad nato, sa mga butang sa diha sa pahiuli sa Ginoo kun dili makadawat sa pananawon so it is not not, not just a uh, reserve uh, without seeing a vision unsa okay. man nga pananawon ang atong kinahanglan karon what vision we should see ang pananawon nga atong kinahanglan karon the vision that we need to see today makatagbo sa atong kahintang that really meets our need mao ang pananaon sa pagkausa sa lawa sa Ginoo that is the oneness of the body of Christ kinahanglan makita nato ni nga we need to see such a vision kinahanglan masinati ug maampingan nato ni nga we need to experience and keep it this our uh, uh, vision. Pusa, ato ta sa ato ang outline. So we come to our outline. Di sa ato uh, outline sa uh, Roman numeral one. Uh, in Roman number one. Ang naa sa espiritu ang pagbatasan sa iglesyahan ng kinabuhi. Amen. The practice of the church life being in spirit. Amen. Amen. So, naa kita sa pagbatasan. Kining pagbatasan, nagpasabot, praktikal nga pagkinabuhi nato diha sa iglesia anong kinabuhi uh, we speak concerning the practice this is a practical matter uh, concerning our church life praktikal nga pagbuhat nato diha sa iglesia anong kinabuhi practical living and doing in the church life Busa, there is a literary, ang unang butang sa pagbatasan sa iglesyahanong kinabuhi, mao ang pag-amping sa pagkausa nga iya sa Espiritu. Amen. Literally, the first item in the practice of the church life is to keep the oneness, which is a matter of the Spirit. Amen. Tanang butang nga atong pagkabuhaton diha sa Iglesia, sa praktikal bas ng mga butang, kinanlan yun nga manaa sa Espiritu. Everything that we do or practice in the church life should be in the spirit. Kay kun dili kini manaa sa espiritu, relihuso lang kining kalihukan. If we do not practice the spirit, it is just a religious movement. Relihuso lang kini nga mga buhat. Religious activities. Mahimo ni nga tinuod nga uh, kinabuhi kunan na ata sa espiritu it really become a, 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 a reality of the church life if we are in the spirit busa u sama nang unang butang ha huh? so what is the first matter ang pag-amping sa pagkausa usa nga iya sa espiritu that is keeping the oneness uh, which is a matter of the spirit amen praise the lord dili ta mausa sa gawas noon nga usa we cannot be one uh, outwardly usa siguro mag, maglamano ta sa atong igsuon sa gawas pero sa sulod unsa sa may pangutana uh, maybe ba pagatanong mo sa may kahintang maybe we will be shaking hands but uh, outwardly but what is inside the reality so ang atong ikinalan ang realidad diha sa espirito amen what we need is the reality in the spirit ang pagkausa, tinuod nga pagkausa, mao ang pagkausa diha sa espiritu. Amen. A real oneness is in the spirit. Kunaada sa tong kaugalingon bisag nausa ta, ta sa tigom, nausa ta sa mga egsoon, sa mga kalihukan, pero sa realidad wala ta mausa. Kay dili man kini pagkausa sa espiritu. I mean, if we are uh, uh, in a meeting or together serving, uh, it will not be a matter uh, of oneness uh, because it is not a matter of the Spirit. Okay. Dos. Uh, one. Dili kalabot sa pagtulunan o mga doktrina ang iglisyanong kinabuhi, kundili sa pagkaanahan nato sa Espiritu. Kung naata sa Espiritu, naata'y pagkausa, apandiha sa mga pagtulunan sa doktrina naaratay mga pagbahin-bahin. Amen. The church life is not a matter of teaching or doctrine, but it is a matter of being in the Spirit. Amen. If we are in the Spirit, we have the oneness. Amen. But in doctrinal teaching, we only division. So siguro sa teaching, sa doktrina, murag na sa eh. Pero kung wala nato ni, masinag, ma, ma, apply wa nato ni masinati diha sa espiritu dili kini makadalakan ato sa tinuod pagkausa maybe we are, we are one in teaching doctrine uh, but if we are not in the spirit we will not have such kind of oneness sa hmm. dos ang tinuod nga pagkausa mao ang pagkausa sa espiritu busa kinahanglan na ata sa espiritu kon wala ta sa espiritu naata sa pagbahin-bahin. Amen. Number two, the genuine oneness uh, is the oneness of the Spirit. Therefore, we must be in the Spirit. Amen. When we are not, uh, when we are out of the Spirit, we are in division. Amen. So, sa mga bang sayon good na to, nga mana ata sa Espiritu. Amen. So, saints, we need to exercise our Spirit. Be An in the Spirit. Adlaw, adlaw, kinalan, Mana atas sa Espiritu. Amen. Ah. Every day we need to be in the Spirit. Amen. Ah, nini nga Episo Kapitulo 4 nga nagisgot si Paul kalabot nga sa praktikal nga mga butang alang sa pagtukod sa Iglesia. Paul speaks in Ephesians 4 concerning the practical uh, practice in the church life. Una, namulong siya nga magpapuno ta sa Espiritu. First, he speak that we need to be filled in spirit. Amen. Sa pa, wala, wala tayo kahimuan, kalabot sa praktikal nga mga butang sa, pag, uh, sa iglesia, kinabuhi sa iglesia, kung una, wala ta mapuno sa Espiritu. So, we cannot uh, be able to practice the practical church life if we are not filled by the Spirit. Sa letter, bigyan na halos ang tibuok unang bahin sa Episo, Kapitulo 4, sugo nga kalabot sa paagi sa pag-amping sa pagkausa. Naa sa espiritu ang paagi sa pag-amping sa pagkausa. Amen. Amen. B. Almost the entire pa first part of Ephesians chapter 4 is an instruction on the way to keep the oneness. Amen. I the way to keep the oneness, uh, oneness is in the spirit. Amen. Wala laing paagi nga manaata maampingan nato, no? Oh, ang pagkausa, no? pinaagi ragyod diha sa Espiritu. Amen. We cannot keep the oneness uh, except in our spirit. One. Nausa na karon ang Diyos ng Espiritu o ang tawhanong Espiritu. Kining nasagol ng Espiritu ang nagsurup o na nag-iya sa tibok natong pagkatao. Amen. Mukailap nga sa atong salabutan ng atong Espiritu mabago ta diya sa espiritu sa atong salabutan mabago dayon ang tibuok natong pagkatao amen. amen one the, divi the divine spirit and the human spirit are now one it is in this mingled spirit that saturates and takes over our whole being when our spirit spreads into our mind we are renewed in the spirit of our mind then our whole being will be renewed ito, kining pagbago sa espiritu sa atong salabutan, may kalabutan yun kaayo sa pagsulob nato sa bagong tao. Ang bagong tao, mao ang lawas. Busa ang pagsulob sa bagong tao, pagsulob lang sa lawas. Kini ang pagkaanaa sa eglisyahanong kinabuhi sa praktikal gayon. Amen. This renewing of the Spirit in our mind has much to do with putting on the new man. Amen. The new man is the body. Amen. Therefore, to put on the new man is simply to put on the body. Amen. This is to have the church life in practicality. Amen. So, di niya nakita, mga Igson, nga ang atong spirito nga nasagulan sa spirito, kinahanglan mo kailap, kinahanglan mo surop sa tibok na itong pagkatao. Amen. So we need Una, to see. Okay. okay. We need to see that uh, the spirit should uh, uh, spread into our whole being. Una, ang atong hunahuna sa atong kalag. Amen. First is the mind, which is part of the soul. Gaghan kay tag mga kasamuk, kagubot tungod sa atong kalag, sa atong hunahuna, sa atong pagbati, sa atong pagbuot. Oh. Pusa, kinanlan nga kini atong tibok kalag. Kinanlan ma okupahan o masurupan sa Espiritu. Amen. So we can see that our mind is always troubled, our, um, our feeling, so, so it needs to be saturated by the Spirit. Ang unang mahita po, mawag mabago atong una-una. First, we need to be renewed in our mind. Kung mabago at ang una-una, nagpasabot ka na so sa kabutang, nga atong nasulob ang bagong tao. If we renew our mind, then we put on the new man. O kini nga bagong tao, nagdili kini individual, kung dili corporate. This new man is not individual, but corporate. Busa, tungod ani, kini nga pagpadayag, nagpasabot kini sa atong praktikal nga iglesyahanong kinabuhi, nga manaata kanunay ng sa diha sa bagong tao. So, through this, we have the practicality to be in the new man. We need to be in our spirit sa Tris, gingon ang praktikal nga kinabuhi sa lawas naa sa pagbag-o sa espiritu sa atong salabutan. Amen. Sa kamulutang gibag-o diya sa espiritu ang sa atong salabutan inanay tang nagsulob sa bagong tao sa ato pa inanay tang nagbatasan sa kinabuhi sa lawas amen the practical body life is in the renewing of the spirit of our mind As we are being renewed in the spirit of our mind, we are gradually putting on the new man. That is, we are gradually coming into the practice of the body life. Amen. Sa gipakita sa ginoo ang dako natong kakulangan, kalabot sa pagpatasan sa Eglisya nung kinabuhi. So the Lord shows us uh, our lack concerning our uh, being uh, living in practical church life. Ang Uh, ang kakulangon ni ini tungod kay wala ka nabuhi diha sa espiritu wala ka mana diha sa espiritu this lack is because we are not practicing the spirit and we are not in the spirit og usab wala nato isulob ang bagong ong and we do not put on the new man sa roman numeral 2 mamulong gikan sa espiritu aron matupod ang iglesia amen number 2 Speaking from the spirit for the building up of the church. So ang atong pagpamulong dako kayo kalabutan sa pagtukod sa iglesia. So dako pug kalabutan sa pagdaot sa iglesia. Amen. So our speaking uh, is the uh, much concerning the building of the church but also uh in destroying the church. Amen. Sa so, letter yung yun ay pag ang Espiritu Santo tungod sa makadaot nga pagpamulong. Amen. A, e, not grieving the Holy Spirit by corrupt speaking. Amen. Wala Amen. ba ninyo niya ma-experience mga egsoon? Wala ba nato niya ma-experience? Now uh, okay. sa diya nga mangdaot nabati ba nato nga nag ang Espiritu? Amen. Whenever we speak uh, corrupt words, we feel that the Spirit in us grieves. Busa, ah, uh, doon ay kalabutan ang atong pagpamulong sa Espiritu sa pagtukod sa Iglesia. So there is really a relationship of the Spirit in our speaking concerning the Church. Pero sa a one gingon rin. Niingon ang Episo 4.30 na ayaw pag-uula ang Espiritu Santo sa Diyos. Amen. Hmm. Ephesians 4.30 says, Do not grieve the Holy Spirit of God. Naghiskot kining bersikulo sa Espiritu Santo sa Dios, murag dili na kinanglanon gamiton ang pulong santo, makaingon nang taog Espiritu sa Dios. Apan ang pagkabalaan maugyoy kinaiya sa Dios nga may kalabutan sa nagunang bersikulo. Ayaw pagula, pagulaa sa inyong baba ang pulong nga makadaot. Amen. This verse speaks of the Holy Spirit of God. It seems that there is no need uh, to use the word holy. We may say the spirit of God, uh, spirit of God. However, holiness is the very nature of God which relates to the previous verse. Uh, let no corrupt word proceed out of your mouth. nga gamiton ang Dios. Amen. So, Pero, Mimi, we can directly say, do not grieve the Spirit of God. Apan nga naman, no? Karoon pa bi ako nakabantay sa diyang kuhan-kuhan eh, nagpursuko. Nga naman, nga mention man nga, ang balaang Espiritu mo, dili pag-uulon. Amen. But, this, newly, I feel concerned in this, that the, how the, the, Holy Spirit should not be, Spirit of God should not be grieved nagpasabot ka na nga ang huli kung balaan kinaiya sa Diyos. Holiness is the nature of God. Kusa kung mamulong ta sa pulong, nga dili balaan. So if you speak uh, that is not holy, pulong nga kurap ka ng makadaot o asa na? Daot, dudot. Amen. Uh, if you speak corrupt word, that is uh, rotten. Kung sa manang rotten ng mga dunot ng mga pulong, paglibak din nato sa tong igsuon. Uh, Pagsaway din nato sa tong mga igsuon. Paghukom ni mga igsuon. Like uh, backbiting, uh, speaking behind uh, our uh, corrupt word. Busa kanang mga pulo pulo nga ka dili maka maka dugtong dili contradict ka batok sa pagkabalaan. Amen. Nagiskutan dinhi nga mao ang espiritu sa Dios. Amen. That words are corrupt. That is against the holy nature of God. Musa magmampingon ta no. Ang atong baba, ang atong pagpamulong bantayanan yun. So we need to guard our speaking. Kay kun masipiat ta sa atong pagpamulong masubo yun ang balaang espiritu. Amen. If we fail uh, to speak the word, the, word, the spirit In us. ang makadaot sa dos ang makadaot mahimong nagpasabot og lata dili makaayo hugaw baho nahugawan o dili himsog dili balaan kini nga panagsulti anay og dili muhaom sa balaang kinaiya sa Dios amen corrupt means rotten osam, some or filthy, foul, polluted, and unhealthy. This kind of communication is not holy and does not fit the holy nature of God. Amen. Kalagmitan, kung magkuhan na gani, magtapok na gani, halos ang mga daot, ang mga pulong mo'y atong masulti, mga tawa pa ta, malipay pa ta. O, no, di ba? O, oh. o. Pero din eh gipakita na batok ni sa kinaiya sa Dios. Whenever we speak usually we speak a uh, corrupt word uh, that is uh, really uh, deep uh, not fit in God's nature. Busa masubo ang balaang espirito. So the spirit in us grieves. Ma Mag-uol ang balaang espirito. Uh, ang pagpag-uol right. sa Espiritu Santo may kalabutan kayo sa atong pagpamulong. Ang Espiritu sa Diyos nga naa sa sulod nato, maugyod ang Espiritu Santo. Kung mamulong tag mga pulong na makadaot, makapag-uol ta sa Espiritu Santo. Amen. To grieve the Holy Spirit has much to do with our speaking. The Spirit of God within us is the very Holy Spirit. If we speak in a corrupt way, we will grieve the Holy Spirit. Kalong mga mga panahon na makasusubo kayo. Samot ang kasamok, samot ang kagubot tungod sa mga corrupt words. Ma, makadaot ng mga pulong. Amen. So this situation is really uh, very hard because through the evil speaking uh, uh, uh the situation is not really good. So kung uh, mamulong ta, kung makig ambitay mangaling ta, kinahanglan nga dili makaguol sa balaang espiritu. Whenever we fellowship or speak with one another, we should not grieve the Holy Spirit. Amen. B. Mamulong sigon sa panginahanglan, karon aron matukod ang iglesia. Amen. So, yung... Speaking according to the present need for the building up of the church. Muna ni atong ikinahanglan, no? Amen. This is uh, what we need. Ang una, Negative tuk nga mga pagpamulong The first one is negative speaking. Apan karon ang atong ipamulong ang gikinanglan para sa pagtukod sa iglesia. Amen. So what we need uh, uh, the uh, the present need is for the building, speak, we speak for the building of the church. Amen. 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 Ingon ang bersikulo 29B, oh, uh, kun dili katurang maayo nga makatukod. Sigon sa panginahanglan Aron makahatag kinigrasya grasya sa mga nakadungog. Amen. Verse 29 says, but only that which is good for building up according to the need that it may give grace to those who hear. Sa unsa atong ipamulong, ang atong ipamulong mao nga ha, maayo nga makatukod, ha, sumala sa Panginahanglan aron unsa? makahatag kinigrasya grasya sa mga nakadungo. Amen. So what we need to speak is the good for building up that will give grace to those who hear. Amen. Bora, busa alang na ko careful ko kayo labi na karong panahon No. Dagang mga igsuon manawag unya wa man po, wa man sila sa kung contact number di ko na di na ko tubagon, ano man. na, mag nag maampingon ko mahadlok ko Basi nga akong ipamulong, ma, dili makahatag o grasya, dili makatukod. O, oh, o po sa, kanunay kong nga uh, unta sa akong pagpamulong makatukod yun o makahatag yung grasya sa mga iso. Uh, today, many saints want uh, to, to, talk to me by calling, but since they have no, uh, I, don't have their number, so I... Uh, I seldom uh, answer them because I am really fearful. If we speak, I speak, maybe uh, it's not good. Uh, so I am always uh, careful to speak the word that can give grace to the hearer. Amen. Mamulong kita sa sinultian nga nagtagad sa pagtukod sa iglesia. Amen. We need to speak that is really for the building up of the church. Sa niingon ang episo 4, 4.29, nga sigon sa panginahanglan. Giyod ang pagpamulong nato. Mahubad sab ang panginahanglan o higayon. O nga, panginahanglan ni anang higayon. Amen. Ephesians 4.29 says that our speaking should be according to the need. Need may also be translated an occasion or at the need of the moment matag panahon nga makigsulti anay ta sa mga igsoon diha sa iglesia magtagad gyud ta sa sitwasyon sa iglesia ni anang panahon na mamulong gyud ta sa paagi nga makatagbo sa panginahanglan sa higayon aron matukod ang iglesia amen whenever we speak with the brothers and sisters in the church we must take care of the present situation of the church we must speak in a way to meet the need of the occasion for the building up of the church. Amen. Doon ay duha ka posibilidad sa atong pagpamulong. Ang usa makaguba o ang usa pa makatukod. Amen. There are two possibilities for our speaking. One is to be uh, to tear down and the other is to build up. Amen. Usa usa kini ka pagpahinumdum nato mga Isoon. Kung nakakita ta sa pananaw sa iglesia, nakakita ta ang last kasing-kasing sa Ginoo mao ang pagtukod sa iglesia daily kita mamulong og makaguba niini nga pagtukod so really it's a warning to us because in God's heart is to build a church so we need to uh, be reminded concerning our speaking at our speaking should be for the building up of the church amen amen so see Mamulong sigon sa pagdihog, aron matukod ang iglesia. Amen. Speaking from the anointing for the building up of the church. Amen. So, dun ay ato na nakuha ang tulok ng mga puntos. Una, pag-uulo pag ng Espiritu. Ikadua, Mamulong sigon sa panginahanglan karon aron matukod ang iglesia O ang ikatulo mamulong sigon sa pagdihog aron matukod ang iglesia Amen so we have really heard concerning the three points already not grieving the holy spirit uh, then speaking according to the present need for the building of the church and speaking from anointing for the building of the building up of the church Mao ni ang mga positibo nga pagpamulong dili sa pagguba sa pagtukod sa lawas sa Ginoo kun sa pagtukod sa lawas sa Ginoo. This is uh, the three points uh, for the building up of the church not for destroying that church. Aron magpamulong sa uban sa hustong pagpamulong magtagad gyud ta sa pagdihog sa sulod. Kinahanglan naa sa espiritu kining pagpamulonga og muuyon Giyod sa pagdihog sa Amen. In order to speak with others in a proper way, we need to take care of the inner anointing. This speaking must be in the spirit and must go along with the inner anointing. Pinaagyan ni May Sunde, kita masayop sa itong pagpamulong. Pero kung di nato tagdon ang dihog, masayop kita sa atong pagpamulong. Amen. If we listen to the anointing, we will not be, uh, mis uh, de, uh, be, mistaken. But if we do not listen to the anointing, we are, uh, we, we, we miss. Dagang panahon nga mapasagaron ta sa atong pagpamulong. Gibati tingali na ito nga dilita angay mamulong sa ingoniana. Apan, namulong punta sa sinultihang nakadaot sa pagtukod sa iglesia. Dagan ganato ang mapasagaron ug wala makapating makamatikod unsa kadaghang panahon gigamit ni Satanas ang atong baba sa pagguba ug dili sa pagtukod. Amen. Number two, many times we are careless about our speaking. We may not feel that we should not speak in a certain way, but we still speak in a way of causing damage to the building up of the church. Many of us are careless and unaware of how much Satan has used our mouth to tear down, not to build up. Amen. So, napay ikaw pat nga punto, dili magtabi-tabi. Uh, Mamulong hinuon diya sa Espiritu, aron mga lagad o grasya og kinabuhi. Amen. The fourth thing, not gossiping, but speaking in the Spirit to minister grace and light. Ang atong nature, maugid ang pagtabi-tabi. Our nature hmm. is always gossiping. Basta magkakita na gani, wala yung panahon nga di kita magtabi-tabi. Whenever we meet together, uh, it is always uh, gossiping. Apan din yung ipadayag na kung alang tas pagtukod sa iglesia nga lawas sa Kristo. Di, But, mamulong hinuunta diha sa Espiritu. Dahil mga lagad na grasya kinabuhi. Amen. But whenever we uh, meet, we should uh, speak in the Spirit to minister grace and life. Amen. Mahimong makapangalagad o kamatayon, o makadaot ang atong pulong, ang atong pagpamulong, o makapangalagad bag grasya o kinabuhi sa uban. Ang ah. gidakon sa pagpangalagad na to grasya mausab mm -hmm. ang ah. gidakon sa pagkatukod sa Iglesia. Kung mga lagad kamatayon tungkol sa atong pagpamulong, madaot ang pagtukod sa iglesia. Amen. Our word, our speech can minister death and damage. Or it can minister grace and life to others. The extent to which we minister grace is the extent to which the Church is built up if we minister that by our speaking, the building up of the church will be damaged. So, doon ang iduha kabutang, positibo o negative bo ang atong pagpamulong. Amen. So, there are two aspects. No? There is a negative and positive aspect of our speaking. Wala, kini magpasabot nga di, natagyod mamulong. This not, does, not mean that we should not speak. Mamulong ta, pero mamulong ta, gracia o kinabuhi. We speak grace and life. Kung magalabita, pagpamulong sa grasya o kinabuhi, magalabi ang pagkatukod sa lawas ni Kristo. The more we speak grace and life, the more that the, the church will be built up. Amen. Sa Roman numeral 3, yung rin mapuno diha sa Espiritu. Free being filled in spirit. Amen. So, yung rin magpinasakupay sa usag-usaha pinaagi sa pagpuno, pagpapuno sa espiritu. Amen. A being subject to one another by being filled in spirit. Before si Apostol Pablo nagsulti kalabot sa pagpinasakupay sa usag-usa. O before siya namulong nga ang asawa magpasakop sa bana, iya yung una nga gipamulong nga kinahanglan magpapuno ta sa espiritu. Amen. Before Paul speak concerning submission and being uh, submitting one another, uh, Paul speak first about being filled in spirit. Amen. So walay kahigayunan, walay mahitabo nga pagpasakop kung dili ta mapuno diya sa Espiritu. Amen. There will be no submission if we are not filled in Spirit. So, gingon na naa sa Espiritu ang pagpasakop pinaagi man sa pagkapuno diya sa Espiritu nga makapasakupay ta sa usag-usa. Kung naata sa Espiritu, andam tang magpasakop sa usag-usa. Amen. Submission is in the Spirit. It is by being filled in Spirit that we can submit uh, one to another. When we are in Spirit, we are willing to be subject to one another. Amen. Ano mang gusto mong kita nga ato matuman ngalong di magita mo surrender why should Nganuman? we speak uh, want always to be uh, oh uh, uh, we are not willing to be su uh, submit to one another uh, ang kasamong ka gubot kay ang pika side di mo surrender pika spud side di mo surrender oh so uh, wala gi palagi anan nga dunay ang mga makabuhat ng espiritu sa pagtukod sa lawas. Amen. No one can want to uh, submit to one another, but wants to be uh, the, the always uh, wants to uh, the will to be na uh, taken. So there is no sa uh, building up, but uh, damage sa. Kining ka himtang na exposed, na parayag nato na wala yung damapono sa espiritu. Amen. This uh, means that we are not filled in spirit. Siguro, sige tayong mapuno sa espiritu, mapuno sa espiritu. Pero actually, sa atong kasinatian, wala rin mapuno sa espiritu. We always uh, hear about being filled in spirit, being filled in spirit, but we are not filled in spirit. So, nagkinalan mga isun sa praktikal, kinalan atong i-aplikar, atong sinatiyon ang ang ginoo atong kontakon ang ginoo at adlaw, -adlaw hangtod mapuno ta diha sa espiritu amen so we need to really to experience and being filled uh, day by day being filled in spirit amen. gisgutan sa episo 5:18 ngadto sa 24 ang upat ka mga butang una magpapuno diha sa espiritu Ikaduha, magsultianay uban sa mga salmo, mga himno o mga awit nga espirituanon. Ang ikatulo, magpasalamat sa Ginoo o ang mag pinasakupay sa usag-usa. Kung dili ta mapuno diya sa espiritu, pinaagi sa pagdaig og pasalamat, walay makapasakop sa uban. Amen. Ephesians 5:18 to 24 mention four things. First being filled in spirit. Second, speaking with psalms, hymns, and spiritual song. Third, giving thanks to the Lord. And fourth, being subject to one another. Without being filled in, the, in spirit, through praising and giving thanks, no one can be subject to another. Kini ikaw mean, pat mo yung resulta. the fourth uh, is the result. Ang uno, mao, ay, ang number one, mao ang pal, mao gid ang gikinanglan nga mapuno ta sa spirito. The fourth is the result. But the first is the need to be filled in spirit. Ang usangang pagkapuno sa espiritu, ang dos o tris atong buhaton. I mean, how we need to be filled in spirit? We need to do second and third and fourth. Usaman ang dos o tris. Ang dos, mga salmo, magdaig, magpasalamat. Pagka tris, usaman, magampo. So, ang resulta, mapunota sa espiritu, dayon, usaman, magpapuno makapasakop ta sa usag sa Amen. So we need uh, the word, uh, the songs, hymns, and song, spiritual song, then we can give thanks. And through this, we are being subject to one another. So, sa, si Apostle Pablo, wag yun magkulang. No? Ang iyang revelation, ang pagpamulong sa ginoo, pinaagin niya, wag yun makulangi. Kaya nag siya sa practical na iglesyahan kinabuhi. Unsa so, may paagi, maunga, mapuno ta sa Espiritu. Amen. So Paul speaks concerning uh, these practical points uh, by these uh, things and that we should be filled in Spirit. Amen. Amen. Be, bubudawat sa pulong, diya sa Espiritu, aron mahugasan sa tubig nga naa sa pulong. Amen. We receiving the Word in Spirit, to be washed by the water in the Word. Aron ta mapuno sa Espiritu, aron makaalagad ta, grasya kinabuhi mudawata sa iyang pulong Amen uh, we, uh, we need to receive the word uh, we need the washing so we need the word Adlaw adlaw kinanan mudawata sa pulong sa Ginoo o okay kininga pulong maghugas na to. So every day we need to receive the word and this word washes us Dili ni maghugas sa atong mga kasalanan dili this will not wash our sins Kundi maghugas ni sa atong natural nga kinabuhi but this was us of our natural being sa atong mga kasalanan ang dugo sa Ginoo moy naghimlo, naghugas pero ang iyang pulong moy maghugas atong natural Amen. nga kinabuhi Amen. The blood of Christ washes our sins, but the Word washes our natural being. Amen. So, mga egsoon, di ta matransforma kung di ta mahugasan sa pulong. So, saints, we will not be transformed <coughs> if we are not washed by the Word. Nga nung makasulti man tag mga daotang pulong, kaya wa ta mahugasi sa pulong. Why oh. we speak negative things? Because we are not washed by the word. Asa man gikan ang daotang mga pulong, gikan sa to natural nga kinabuhi. Amen uh, the bad words uh, comes from our natural being. So mga isoon, magpahugas kita kanunay. So saints, we need to be washed every day. Ah, magpahugas ta sa iyang pulong. Amen, we hmm. need to be washed by the word. Amen. So gisgutan sa episo ah man no? Ah, to iya sa natural nga kinabuhi ang mga buling og may kalabutan sa pagkatigulang ang mga kunot. Ang kinabuhi sa sulodra, giyoy makawala ning tanang buling o kunot. Amen. Spots are something of natural life and wrinkles are related to oldness. Nothing but the inner life can deal with all these spots and wrinkles. Ini sa kalibutan, halos uh, naningkamot ang mga tao na makaimbinto, nga makawalas, kunot na bisag Oh, tiguang na batan on yapon. Amen. Oh. The word is always inventing um, many things uh, that can re really uh, remove wrinkles, even uh -huh. the old ones. Ano na eh. nakato ko sa Israel na ikaw dito, pagturi nga, Ah, dito, nangimbinto yun, huwag ka nang makapapatan on. No, makapahamis. Oh. Amen. In Israel, uh, I was there and many um, um just, uh, invented any things to make them younger and remove all wrinkles. Mahal kayo, pero kita. Saman. Ah, hallelujah. Yun ay sikreto nga mabatanon. Doon ay sikreto nga mawalang kunot. Oh, ah, wala mamawalang mansa. O sa may sikreto? ang pulong niya. Amen. Amen. The worldly things is so precious, uh, okay. expensive but we have the word to really Amen. remove our spots and wrinkles. Amen. Salamat sa ginoo. Muduo lang ta kanunay sa iyang pulong. Amen. Thank Amen. the Lord. We need just come to the word of the Lord. Amen. Ang paguga sa tubig na sa pulong, iya sa kinabuhing gipangalagad ka na pinaagi sa pulong. Iya sa pulong sa Diyos, naagi elemento sa kinabuhi. Na ang ta sa Espiritu, Og nagbasa sa pulong ipangalagad sa pulong ang kinabuhi nato. Og kining kinabuhiya mao ang tubig nga naghugas sa tanang buling ug kunot. Amen. Amen. The washing of the water in the word is a matter of life. Ministered to us by the word. In the word of God there is always the element of life. When we are in the spirit and re reading the word the Word ministers life to us. And this life is the water that washes all the spots and wrinkles. Amen. So, doon na na duha ka kahintang na to. Ang usa, why basa-basas pulong? Ang usa, wala ta uh, wala mawalang mga kunot o mansa. Ang ikaduha, nagbasa, pero wala di si espiritu. Oh, Amen. Okay. So we have the two condition. Uh, one is no reading of the word, and also the other one is reading the word but not in the spirit. Pusa kinanglan magbasa ta panaagyon sa Espiritu. So whenever we read, we need to be in spirit. Sa pipe niyon rin magampo diya sa Espiritu, aron mo away sa Espiritu hanong pakigaway. Amen. Praying in the Spirit to fight the spiritual warfare. Ah, Pag-ulang yun nga, atong na-enjoy nga, pagani atong itiro nga, first of all, pray. Amen. Ah. In itiro we enjoy the word, first uh, of all, pray. So, ang pag-ampo, atong kinahanglan, no? Amen. diha sa Espiritu, aron moaway sa espirituhan ng pakigaway. So we need prayer in the spirit to fight spiritual warfare. Yeah. Yeah. Ang katapusang aspeto sa episo mao ang espirituhan ng pakigaway. O yawi ang sekreto ning pakigaway mao ang espiritu. Kinahanglan makamauta mo ampo tiha sa espiritu. Kung dunay problema diha sa problema, di as mga balaan, dili gyud nato kini direktang solbaron makatun gitong-tahe noon ta mo ampo diya sa spirito aron mo away sa gubat. Amen. The last aspect of Ephesians is the spiritual warfare, and the key, the secret of this warfare is the Spirit. We need to know how to pray in the Spirit. If there is a problem among uh, among the saints, we should not deal with uh, with it directly. Rather, we should learn to pray in spirit to fight the battle. Dili gyud makasulbad sa mga problema sa iglesianong kinabuhi ang pagkigsulti ay ug pagpangatarungan. Ang bugtong paagi sa pag-away sa gubat mao ang pag diha sa espiritu. Amen. Amen. Talking and reasoning never avails to solve the problem in the church life. Amen. The only way to fight the battle is to pray in, Amen. the, spirit. Pag-ampo kita diya sa espiritu. Amen. Pray in the spirit. Amen. Uh, five. Sugo kalabot sa praktikal na iglesianong kinabuhi diya sa espiritu. Amen. Five. Instruction concerning the practical church life in the spirit. Hmm. Kung sa may unang sugo, ampingan yun nato ang pagkausa sa Espiritu. Magpabago sa Espiritu sa atong salabutan. Og dili paguulon ang Espiritu, mamulong hinoon og mga butang nga maayo alang sa pagtukod sa iglesia. Amen. First, uh, we need to keep the oneness of the spirit, being renewed in the spirit of our mind and not grieve the spirit, but rather speak things that are good for the building up, building of the church magpapuno gyud ta sa espiritu aron makapasakupay sa usag usa o magampo diya sa espiritu uh, aron moaway sa gubat amen we must be filled in spirit to be subject to one another and pray in spirit to fight the battle ang ikatulo hingpit gyud ta iya sa espiritu ang iglesyanong kinabuhi Kung tinood yun tayong nagbatasan sa iglesia kinabuhi, kinahanglan makatuntang tanan nga muliso sa atong espiritu sa kita kita ra o kauban sa uban diya ra sa si espiritu matinood ang iglesianong kinabuhi og masulbad ang tanang problema. Amen. The church life is entirely a matter in the spirit. If we are truly practicing the church life, we all need to learn the lesson of turning <coughs> to the spirit both by ourselves and with others. It is only in the Spirit that the church life can be realized and all the problems can be solved. Ang ikaw pat makatun yun nga manaa sa Espiritu, magbansay sa Espiritu, ug mamulong piya sa Espiritu. Makatun sa yun untatang sa pagkalimut sa natural natong salabutan, pangatarungan, og pagpamulong. Amen. Four, We need to learn to be in the Spirit. Exercise the Spirit and speak in the Spirit. We also need to learn to forget about our natural mentality, our reasoning, and our speaking. Hmm. Uh, I. Makita yun unta na tanan ng iglesyanong kinabuhi, dili kinabuhi sa pagtulunan o pangatarungan, kung dili kinabuhing naa sa Espiritu. Dili masulbad ang mga dili pag sinabtanay na to, pinagi sa pagpangatarungan. Kung makatunta nga moliso, gikan sa itong unang una, nga na sa itong espiritu, masulbad ang tanan! Amen. Amen. We all need to see that church life is a life of not of teaching and reasoning. But alive in the spirit, Amen. we cannot get through our misunderstanding by reasoning. We will if we learn to turn to from our mind to the spirit everything will be cleared up Amen. ang katapusan atong dungan ng pagbasa Amen. sa english siguro no okay mm. uh, uh, the last one if we read in english if there is a visit well, that we may see the proper way to have the church life we must be strengthened into the inner man then the Spirit will spread into our mind to renew us, and we will learn to how to speak with others under the control of the Spirit, not grieving the Spirit, but building up the church. By being filled in Spirit, this is the matter of the inner life. It is in this way that we have the church life. Amen. Salamat sa ginoong mga iso. Amen. Thank you, saints. Praise the Lord! Amen. Uh, it's so nice to be here. Amen. At this time, uh, the Taiwan Chiayi uh, since o 30 uh, are here. It's nice to see uh, the rich word of God. Amen. Amen. In the church life, we need His instant speaking. Amen. Our God is a speaking God, right? Amen. amen. And uh, we are His speaking people. amen. Huh? amen. I uh, see, man. No, it. okay. It's right. sorry. <laughs> amen. Amen. Uh, but the, this morning, oh, the word of God is so rich. Uh, karong mga buntaga ang pulong sa Ginoo dato kayo. Amen. Also meet the need of our present church life. Og naitagbo sa panginahanglan sa atong iglesia kinabuhi. Yes, we are his redeemed people. Amen. Inood kita ang inubos ng katawan. We, ha we have our church life. We are nata iglesia nung kinabuhi. Do you think there is no any problems? Ime, wala gulay problema. Sometimes, it just happens. Ime, masahay, nangitabuk lang. How to solve the problem? Ime, unsaw na to pagsolva of, sa problema. Of, Through a way of argue each uh, other? sa paglalisay? Murmuring, reasoning. O pagtabi tabi o pag sinult, reasoning. What is the proper way to solve the problem? Kung saan, proper nga pagi pag-solve sa problema. Yeah. Bring in spirit. In the spirit. Amen. Either speaking. Nagi sa pagpamulong diya sa spirito. Uh, oh praying. pagampo. And much more. Always be filled in the spirit. Amen. Oh, kanunay mapuno sa espiritu. Without the Holy Spirit, which uh, who is in our spirit, being into one, no other way. Amen. Gawas sa espiritu, ganasagol sa tung espiritu, walay laing paagi. Amen. This one, is Holy Spirit, which is the process trying God, Kining Espiritu nga mao ang nahikay na tulos ang He will solve all the problems. Amen. Siya mo sa tanang problema. Amen. We should a brother. We should, we should be a sister. Always in the Spirit. Amen. Ang so lalaki, yung bayi, kinahalang mana sa Espiritu. Amen. Always prayer na kanunay mo ampo. Fellowship in the Spirit. Amen. Pagigambitay diha sa Espiritu. In as the, we are the Filipino friends, we like to have a lot of enjoyment of hymns. Amen. Kita ang mga Pilipino, ganahan kayo, kaimulos sa mga alawiton. Amen. Amen. You like to pray guitar. Amen. Ganahan mo tog gitara. Just sing in the spirit. Amen. Mulong sa espiritu. Everything in the church life are ah, in the spirit. Amen. Tanan diya sa yusan nung kinabuhi na sa espiritu. Amen. Without through this way of walking in the spirit, no oneness, no body. Gawas ni ni pag back up sa espiritu walay pagkausa. Even more serious, if you are not a man in the spirit, we we'll are cause division. Amen. Uh, kung wala tayo sa Espiritu, makahimot sa pagbahin-bahin. I'm so touched by our brother speaking. Amen. Natando ko brother, sa pagpamulong sa ating iso. Our oh, dear brother, Charlito Icong. Mother chelito Icong. Amen. We are a sinner. Kita mga yes. makasasala. Yeah, we are sinners. What is the way to wash away our sins? Kung sa pagis pagwala sa ating sala, Uh, Pinaagi sa uh, precious blood. Amen. Precious Pinaagi sa iya. Bililhong dugo. Bililhong dugo. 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 Amen. But we are nature men. What is this way to take away the oldness of the, uh, nature? Amen. Apan kita natural, un man pagwala, dining atom kinaiya Pulong. Oh, ang pulong. Word. Ngatumi tu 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 bi tu pudong sa Dios. Amen. Water in the world. Amen. <laughs> And precious words words of God. We wash wash away all our nature. Amen. Ang bibili ang kadang pulong mga hawak hugas sa atong natural. When he our brother say we will be conformed into his glorious image. Amen. Kita mapahisama sa iyang mahimayaong dagway. Amen. Amen. Talan mahimong bagong tao. Amen. Amen. We will be new men. Diyos tao. Amen. God man. And we have a, a, very healthy spiritual church life. Amen. Doon tayo mahimsog ngay Grisianong kinabuhi. Amen. And this church, according to the book of visions, will be the body of Christ. Amen. Sumala sa basahon sa episo, kani ang lawas ni Kristo. The fullness of the one who fears all in all. Amen. Yang ang nagapuno, satanan, diha, satanan. Amen. Amen. So, will be a very wonderful and happy life. Amen. So, ma... Uh, uh, nindot o malipayon ang atong kinabuhi. And uh, everybody, every brother and sister will, be so beautiful, guapa, guapo, gayo. Amen. So all the brothers and sisters will be beautiful. <laughs> Without any spots and wrinkles. Amen. Walay, kunot o kanin mansa. And they will become... Bright, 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 bright. Amen Og mahimong pangasawunod Amen And uh, our Lord Jesus Christ will be the bridegroom Amen Kung atong ginomisos, mao ang pamanhunod Amen So, very wonderful message huh? Amen so, Everybody so, should always enjoy a church life in the spirit Amen So, nito kayong mapulong Nga pinaginim ka Paimulus na sa iglisyanong kinabuhi diha sa ispirito Amen When you speak In the spirit. And uh, always pray in a spirit. And uh, much better, also, sometimes you should invite your vital companions to pray all together. And uh, through this way, you can have a continuous, stable prayer, praying life. Pinagi nini, doon na constant o kanyang maintain uh, ang misya nung kinabuhin. And uh, the, uh, the prayer will be considered as the most spiritual practice. O kanyang pagbampu mo ang murag maayong uh, pagbatasan. Amen. When we pray in the spirit, we uh, help us uh, um, um, uh, escape from the storming uh, soul. So, uh, pinagis ampo kita mura ma makalikay sa mura kaning uh, bagyo na no, no, una. Amen. Una, una. We can really enjoy really enjoy the grace. Yes. Makapay mo sa gracia. Amen. Much more. Time God you your Oneness. Amen. Pagkausa, amen. Uh, sweet, one. Pagkausa, amen. Oneness. Yeah, pagkausa, we uh we be the greatest master uh, of the blessings. Amen. Pagkausa mawapinaka uh, habo ng uh, sudanan. Sa amen. Yeah, pagkausa. Pagkausa. Amen. Without this oneness, you enjoy, I enjoy Christ, but limited. Amen. Kung walay pagkausa, ang ato paaymolus ng Kristo kana limitado. Amen. This morning, uh, the brothers told me uh, we have uh, many uh, churches here. Amen. Many, many. Uh. Gani na yung mong nixo ang nagha mga kagilisya ng karun. Amen. Man, all these uh, words, instant words, words of God uh, will be enjoyed by all of us. Amen. Kaning pulong ato kineng pay Be practiced by us. Amen. Ato sa ngabata sanon. Amen. May the Lord pour Oh, unspeakable rich blessings to you all. Amen. You know, makahatag unspeakable nga pagpamulong kaninyong tanan. Hallelujah! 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 Holy Hallelujah! Hallelujah! sweet oneness! us! Amen. Doon ay kina, doon ay pagkausa. Amen. In the Amen. spirit. Amen. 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 Pagkausa diha sa espiritu. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Uh, we should respond to our brothers uh, speaking, right? Uh, we would like, first of all, before we start our prophesying, to welcome the saints Amen. in our blending, right? Amen. in our perfecting, perfecting blending meeting. Amen. we also like to uh, welcome our saints from Yi, taiwan. Amen. can we all stand up? Amen. praise the lord. Welcome to Cebu. Amen. How about saints from Lapu-Lapu? Amen. Man, praise the Lord. Saints from Mindanao. We have saints from Talisay, right? Saints from Danao. Consolation. Praise the Lord. Amen. Saints from Cordoba. Amen. Amen. And saints from Cebu City. Amen. Praise the Lord. Amen. Ah oh. We have saints from Liluan and Copostela. I'm sorry, Amen. brothers. Praise the Lord. well saints from the Luan? Amen. Oh, praise the Lord. So we still have a lot of time for prophesying, okay? So we will ask the brothers here to can you bring this mic? Uh, to to stand up and share. And also the sisters from this side. How about we we'll ask from saints from Taiwan to come first, right? How about it? Saints from Chai? Ah, sagol. okay. <laughs> okay, come, come, come. This is time for us to prophesy. <laughs> asama mga sister ni Ulaman. Ang mo kay gidaga ng oras. Sige, daigo ng ginoo mga ison. Salamat sa ato ang pulong nga kabahin kini sa panagsagol sa atong kinabuhi uban sa espiritu nga naa sa atong sulod. kabahin po ni Brad Charlito Ikong Rong Lawa. Salamat sa ginoo mga ison nga ang sa Ginoo agyot sa atong kinabuhi ron. Amen. Daygon ang Ginoo nga kita di magpakawala kay ang Ginoo na naman sa atong kinabuhi. Amen. Salamat sa Ginoo nga ang espiritu sa Ginoo na sa atong sulod magkahayo sa kita pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Karon dili ta mawad sa paglaom higugmaon ginato ang Ginoo uban sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga ang prinsensya sa Dios na nasa atong sulod. Salamat Amen. sa yang sa nga nasagul sa ating kinabuhay. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord that how we need to keep the oneness of the body, uh, how we need to be filled with Christ uh, in order to maintain the oneness of the body. Only in one, uh, the genuine oneness is in the spirit. How we need to exercise our spirit. We are here for care, we care for Christ and the church. Our speaking must be for the building up of the church. Amen. Uh, we need to be precious materials for His building. Amen. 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 We should not grieve the Holy Spirit. Uh, how we should grieve the Holy Spirit? By speaking polluted words, Amen. especially unhealthy words, uh, unholy words, gossiping. So anything that can cause division. So, we should speak the oracle of God, the words of God for the building up of the body of Christ. Amen. And the oneness of the body is the genuine oneness of the Spirit. Amen. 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 Salamat sa Ginoo, mga ison. Na niyo ta, gisugo ta sa Ginoo. Nga, maampingan niyo ang pagkawasa. Dili yun magkinabuhi sa natural nga kinabuhi kundili sa pagkausa gyud mga ison. kay ka diha ta maka mahimuot ang Ginoo nga mausa sa dili sa pagsawayay pagtabi-tabi ay kun dili moampo sa Ginoo kon buot ang mausa sa Ginoo praise the lord na. 主的心意就是在于建造教会，基督的身体。<Amen. S 3> God's will is to build up his church as His body。<Amen. S 1> 建造教会非常需要以灵作本质，以话作元素的内在要素。Amen. For the building up of the church, we should take the Spirit and the Word as the very secret. Amen. 所以我们要借着呼求主名来。 让大林充满。Amen. So that's the way by calling upon the name of the Lord, we will be filled by the Spirit. Amen. 让神圣的膏油在我们里面涂抹，以至于神的成分在我们里面加添。Amen. Oh, so that we can receive His divine anointing and the,、uh, His ed, divine element. Will be increased within us. Amen. Amen. So through the way, oh, we receive the multiple, um, uh, um, a multiple supply. Amen. Yeah. We not only need the we the Amen. When we read the Word of God, we need the our Logos word, also we need the Rhema words. Amen. We so we, we can have a little uh, surprise from these healthy words <音><音> uh, so that our church life will be free, be uh, uh, full of the washing of the water of life Amen. so that we can become holy and without any wrinkles and spots 最重要的建造基督身体的两项操练。Amen. This is most two important items for s to p r a c i c e word and inner spirit. Amen. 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 Praise the Lord. Our God is a speaking God. that yeah, we can solve all problems. Yeah. I touch the this one, receiving the word in spirit to be washed by the water in the WORLD. Amen. Yes, I like to share about uh, my church life about uh, in Ch Chai City. Yeah, because the most of them there, uh, in our district. Uh, yeah. Uh, they are older than us, they are older than me, yeah, so sometimes I feel a bit lonely, yeah, just a bit. Yeah, but uh, Even I, I joined the, uh, the different uh, meeting, like a prayer meeting or something like that, but yeah, I, just like a, like a duty. Yeah, but from the last year uh, in Chai, we start to enter life study of the Bible, yeah. Amen. So, uh, okay. Yeah. So, how, how we very need the Lord. Yeah. Because, uh, and use our spirit. Amen. Yeah. My Amen. husband and I have a, we call it a happy family time. Because at that time we study the uh, we we start we, we enter the life study together Amen. every week, even with the sense in the Amen. night, so I can testify. Yeah, we, uh, because of the word, the God's word, save our marriage. <laughs> I can say, save my husband. Amen. Yeah, because of the the word. Amen. Yeah. So and then I recover uh, with uh, a sister. Yeah, we we start to the morning revival together. Amen. Yeah, so I can yeah, so we need to uh being subject to one another by being filled in spirit. Amen. With the God's word. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ampagamo salawas mawong espirito. Then kubanata sa espirito, ngano bansay? Mawala yun ang mga sinultihan o mga mga pagbimbahin. Naapoy duha ang usa nagbasa. Apan ang usa, wa sa Espiritu. Kinala mo, basa nga na sa Espiritu. Aron na pamulong nato, matukod yun ang lawas ni Kristo. Amen. Appreciate how the brother shares that we need to see the vision. Amen. Amen. Oh, Mary pro all his love. Amen. To, to his best, uh, her best part to the Lord. Amen. Because she saw the vision. Amen. Oh Lord Jesus, Amen. we need to see the vision. Amen. Oh, we need to in the spirit. Amen. That is very important in our church life. Amen. And we need to speaking. According to the spirit, amen. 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 We need to speak. Our speaking is very important. Amen. Oh, there is to uh, tear down or build up. Amen. Oh, we need to see how important our speaking is. Amen. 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 We want to build up the church of, uh, Amen. The body, build up the, Amen. Build up the church, Amen. And we need to build up the body, Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Amen. Salamat sa mga sons pagpamulong sa na una makakita ta sa pananawon sa Dios o dili lang ta makakita dawaton sa nato ang pananawon sa Dios ang, ang pananawon di sa Ginoo karon una mauman ang pagkausa kung makakita ta diya sa pagkausa surely good mamintinar gyud nato diya atong Iglesyanong kinabuhi then ikaduha kinanglan nato ang pulong sa Dios o kinanglan nato ang pulong sa Dios Megson adlaw-adlaw kinanglan ta Uh, magpahugas sa pulong sa Dios sa uh, mga uh, Episo 526. Lawad lawyod putlion ta sa pulong sa Dios. Uh, Kinanglan sa ta, mausad ya sa si Espiritu. O dili na to, pag ang Espiritu, Megson. Salamat sa gino, nga Espiritu na sa atong sulod. Walaan mong ginato, pinagis pagpamulong sa Diyos, may pagpamulong na to, nga to sa uban, Megson. Sa salamat sa, sa gino, Megson. Kining magpagpamulong magpagpam, niya karon nag-repress na to, Megson. Isa sa akong kagalingon, nag ko, nag-repress uh, na, na ko ang pagpamulong sa gino. Kaya ginoo na karon siya namulong sa Isaiah, Isaiah 12, 3, o 4 siyama natong tubig meyson sa lamentation siya pagtawag natong ngalan sa 5 3 siyama natong gininawa sa roma digest 12 og 13 dato siya ang mutawag sa ngalan sa si Ginoo pagtawag nato sa ngalan sa Ginoo makaliso ta sa atong espiritu meyson ta aron kita matukod ingon nga lawas meyson amen amen attached to this message uh, the way to keep the oneness is in the spirit Amen. Amen. in Ephesians chapter 4 is an instruction on the way to keep the oneness. what's the way the way to keep the oneness is in the spirit Amen. and I really uh, it really remind me to and uh, whenever I speak or I do anything, I need to in the, pray for the Lord to keep me in the spirit to minister grace and life. Amen. Amen. So whatever I do, it's just for the building up of the church. Amen. Amen. Praise the Lord. Uh, Duna Doon ay upat kapunto, Megson, nga nakapatandog nako sa Roman numeral to, kining mamulong, gikan sa espirito, aron matukod ang iglesia. So Amen. una din nga uh, gisgot ang episode 430, nga uh, diligid pag-uulon ang Espiritu Santo may Iksuon. Tungod sa, ang ah, ipakita din kung pag-uulo pag nato ang Espiritu Santo, ah, siya niya nga, makadaot ni mga igsuon. Hey, ah, kining, kining pulong rin nga makadaot sa itong pamulong, napasabot ni siya nga mga pulong nga lata, dili makaayo hugaw, baho, ug, nahugawan, o dili himsog mga igsuon. Kasi ang punto, ah, mamulong sigon sa panginanglan karon, matukod ang iglesia mga Nagpasabot kini siya nga mamulong ta nga makatag kita grasya sa mga nakadungog mga igsoon. Nga sa si ikatulo, mamulong sigon sa pagdihog aron matukod ang iglesia mga Napasabot Nagpasabot ka sa diya nga dunay pagdihog sa tung sulod, kinala nato din isang sundon mga Kay Kaya nga panahon nga dita nga makatikod, baka makamatikod, Unsa ka panahon nga gigamit tana sa tanan sa atong baba sa pagguba og dili pagtukod mga So nagkinahanglan nga, na, nga, manata sa atong espirito dili ta magtabi-tabi aron gyud matubag ang paginahanglan sa iglesia amen so salamat sa si Ginoo mga igsoon nga gidasig gyud ta kanunay nga kanunay nagpahinumdum ang pulong sa Ginoo nga mabinantayong gyud ta sa pagpamulong amen. kinahanglan manaag gyud sa nasagol nga espiritu aron ta matukod ingon nga iyang lawas Amen. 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 Aron matukod ang iglesia. Amen. Batasanon jud nato sa atong iglesyanong kinabuhi ang pagamping sa atong pagkausa. Ang pagkamping sa atong pagkausa mo ra ang mana sa atong espirito. Amen. Ingon diri nga ang tinood nga pagkausa mao ang pagkausa sa espirito. Amen. kinahanglang naata sa espirito. Kung wala ta sa espirito, yeah. ah, naata sa pagbahin-bahin. Tingali makaingon sa ta, salamat sa Ginoo nga wala ta karon sa pagbahin-bahin. Apan sa tinood, kung wala ta sa espirito, Amen. Nabulag ta sa lawas ni Kristo. Amen. Ikaduha, mamulong. Gikan sa Espiritu, aron, uh, so, aron matukod ang Iglesia. Amen. sa Efeso 4.29b. Amen. Kundili turang maayong ang makatukod. Sigon sa Panginahanglan. May soon, mamulong ta. Sigon sa Panginahanglan karon. Aron matukod ang Iglesia. Mamulong yun ta sa mga pulong nga makapangalagad o grasya sa uban. Amen may kalabutan gyud kaayo sa pagtoko sa iglesia nga lawas kining matanga sa pagpamulong. Amen. Mamulong gyud ta sa sinultian nga nagtagad sa pagtoko sa iglesia. Amen. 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 Salamat sa Ginoo Nga atong gikinahanglan karon nga panan-aon mao pagkausa sa pagkausa sa lawas Nga, gihatagan gi po agi ah, pakita pud nga ang pagbatasan nato mao nga magsulti ta nga dili gyo diha sa makadaot maigsoon nga giskutan sa episo 429 no pres the lord nga ayo pagulaas inyong baba nga makadaot yes. kun dili katurang uh, pulong nga makatukod aron nga makatag kini grasya sa mga nakadungog amen amen, amen. uh, pres the lord uh, ang pagi nga dili bago lang espiritu sini Kristo muli mulisor kita sa atong espiritu amen, amen. mao man ang tambal nato. to Ah, kini akong akong pagkatao magsoon, ito mo ko. Pero ang paagi ani eh, muli sa ra sa espiritu. Amen. Ang pulong ng Ginoo moy tambal ini. Eh. Moy makapamis sa atong panit. Amen. Ah, ayaw na mo kagool. So, Lord Kaya na itambal na to, mao ang pulong sa Ginoo. Ah, -gino. Praise the Lord. Dalay ko nangalan sa Ginoo. Ah, so kalabot sa practical nga kinsa nung kinabuhi diha sa espiritu. Salamat sa Ginoo sa agingon ini ang, ang gyud nato ang pagkausa sa espiritu. Magbabago sa espiritu sa atong salabutan og dili magpagulon ng espiritu. Mamulong hinon og mga butang nga maayo alang pagtukod sa iglesia. Mapuno gyud tas sa espiritu. Aron makapasako sa tas usa-usa magampo diya sa Espiritu, aron mo away sa gubat. Oh, Lord Jesus! Amen. Amen. Uh, praise Lord nga na-recover ta sa ni Kristo nga nakailan ta maigsoon. Kristo nga malangkobon sa tanan o naa sa tanan. Siya nga Espiritu nga tagata kinabuhi na to, nga naa sa nasagaw nato nga Espiritu. Then uh, recover po nato ang pagkausa then ampingan po nato ni ang pagkausa. Then ang, to, ang, pagkausa. Then, ang katong pagpangsyon sa mga balaan, mga Ikson. So ni pagiha matukod o ang praktikal nga pag-amping sa pagkausa atong maampingan mga egsoon. Ang sa din nga kinahanglan ko ta nga be filled in spirit. Kaya mapuno sa espiritu. Dili nato to pagulon ang espiritu mga egsoon. Kung maubos eta sa uh, pagpuno sa espiritu na nato ang kanang paggasip, mga murmuring o mga pagtabi-tabi. Di na nang higayon na uh, ta di sa lawas sa Ginoo mga egsoon. Pero doon ay asada niya, na uh, ini din nga, uh, kinalta, mamulong po para po si Joseph na ba? Namulong siya sa titilig. Ako sa, ah, namatay, patay gito, apan isa, nabuhi mga egson. So kung nakahatag ta, grasya diha sa, uh, sa atong uh, church life, din maampingan na ito ang pagkausa mga egson. So anay gayon na, uh, mabati na to nga, mapahiuli ang egson, din naanapod diha sa linya sa kinabuhi. Amen. Amen. Salamat sa ginawa mga iksoon. Na magpahugas lang kita kayo na siyang pulong mga iksoon. O pinangin sa itong pag-ampo sa Espiritu, mabasa sa pulong diha sa Espiritu, maawit diha sa Espiritu, masolbad ang tanatong problema mga iksoon. O di lang masolbad mga iksoon, may hupag itang maangayan siyang pagbalik mga iksoon. Na mawang iyang mga iksoon. Amen. Praise the Lord. Magpapuno kita diha sa Espiritu mga iksoon. Gisgutan sa Episo 5, 18, 24, ang upat kada butang magpapuno diha sa espiritu magsulti uban sa mga salmo mga himno ug mga awit sa mga espirituhanon magpasalamat sa Ginoo ug magpasakopay magpasakupay sa usag usa Kundi dili ta magpapuno diha sa espiritu pinagi sa pagdayeg ug pagpasalamat walay makapasakop sa usag usa mga igsoon so salamat matag panahon kinanglan magpapuno kita diha sa espiritu Praise the Lord. I oh, will sharing the uh, chapter two about uh, speaking from the Spirit. and uh, uh, <laughs> you're, you're, we need to speak in a way that take care of the building of the church. And now we are, uh, you, we need your word can let us can enjoy can eat can drink can enjoy Amen. because we say the same word we, your word can let us feed each other and let us have. Uh, to have the same, uh, same work and care of ourselves. And now we need your healthy word to Amen. let us can more grow in the church. Amen. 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 Praise the Lord. no. Um, in order to you know, like build up the body of Christ, we need, we need to turn to the Spirit. Amen. We need to be filled by the Spirit. Amen. At that point, it, it fills into our mind, emotion, will, Amen. into our whole being. So by doing this matter we just need to contact with words day yeah. by day whether we like it or not we have to do it yeah. we have to force yeah. ourselves because Amen. otherwise it's going to be in vain Amen. so praise the lord <laughs> Praise the Lord mga igsoan. Amen. Daygon ang Ginoo. Especially this morning. Amen. Salamat nga makita nato ang pananawon. Amen. Salamat nga nakabato natin special nga espirito nga taghatag og kinabuhi. Amen. Nga na sa atong sulob Amen. Usa nga tanduk ko ni Brad iko nga na patasanon gud nato nga mamulong ta nga nagyo sa espiritu. Amen. Ang espiritu buhi gud nga sa atong sulod. Pero nakaingon ko ba nga this week kubtan gud nato si Huba nga mao atong Hesus. Amen. Nga magatawag gud ta sa ngalan sa Ginoo adlaw adlaw. Kay karon madayag siya sa atong kinabuhi. Aron matukod ta diha sa iglesia ba ison. Praise the Lord ba ison. Amen. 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 Daigo nang Ginoo mga igsoon. Ah, salamat sa pagkausa. Ang pagkausa diharagyod sa nasagol nga Espiritu. Salamat kayo, nga gibansay tani ni nga pagkinabuhi di ay uh, nga pagkinabuhi sa praktikal nga iglesia pagkinabuhi mga igsoon. Salamat nga nakinhanglang kita nga ah, mabago ang atong daan nga pagkatao. Pinagigyod sa pag-una, ah, Uh, ang dugo sa ginawa nga nagtubos, kikinanglan nga magtabon sa atong mga sala. O okay. ang pulong, mauusab ang maghuga sa atong pagkanatural, mga ison. Okay. Salamat nga kikinanglan alang nato, karon nga kikinanglan nga ay nga ang iglesyano nga kinabuhi, dili man ang pagtudlo o pag sa doktrina, kundi ang pagpaanaa o magpapuno yun diha sa espiritu, mga ison. Okay. Kikinanglan yun kanunay nga bansayon ng atong espiritu. Okay. Nga kanunay, magmainiton. Mag mag nga mutawag kanon na isang sa ginawa mga ison aron yeah. nga magmakusganon ang atong espirito diha sa bago nga tao nato sa sulod daygo nang yeah. ginawa mga ison amen we need to see the vision that we become vision to us and this vision is an extraordinary vision so how important to see the vision brothers and sisters yeah. so we cannot serve if we can see the vision because the vision we can reign in life And the true one is, uh, and, and this uh, what we need to, uh, what vision we need to see today is the one is of the body of Christ, Amen. and the true one is is in the spirit. Amen. So we need to exercise on spirit and be filled in the spirit, Amen. and the spirit must be uh, spread in our soul, Amen. and our speaking is for the building up of the body of Christ. Amen. Amen. Salamat sa nga ang sa nga uh, makatukod ang mamulong kita pinagi diya sa Espiritu uh, mag magampo nya una magpahimulos gyud diha sa pulong sa Ginoo ug maminaw og mga himno aron ma, makatukod ta sa bisya. amen, amen. Amen. Praise the Lord, brothers and sisters. And practical living in the church life, we need to exercise our spirit. And by the speaking, we should not speak in the corrupted way. Rather, we should speak in the Holy Spirit. And we need to speak in a way that takes care of the building up of the church life. Amen. Praise the Lord of the Spirit. Hallelujah. Praise the Lord. Apostle Pablo, sa Haring Agripa, wala kong musopak sa langit nung pananaon. Kita mga magtuto sa bagong tugon, duna natay pananaon. Mone, ni na ang atong Diyos o kahikayan. Kining tulo o san Diyos, ni agi o kahikayan. Aron, ikapaambit ang iyang kagolingon ngato sa mga pinili o tinubos niyang katawan. Kita nagrasihan yuta ini karon. Nesa bagong tugon. Salamat sa ginawa kay ang atong tumong mogyod ang bagong Jerusalem. Amen. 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 Daigo nang mga iksoon, Wala yung bugtong tumong, kundi mao ang bagong Jerusalem. Amen. Salamat sa ginoo nga gibutang gi, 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 diri nga magpapuno lang yuta sa Espiritu. E, Ikaw dili ta mapuno sa Espiritu na agita sa atong kagalingon. Daigo nang ginoo nga kinanglan muli lang yuta sa Espiritu mga iksoon. Nagingon ang Roma nga Roma utso nga ang mag Magunahuna kanunay sa butanga nga kalibutanon mo sampot sa, sa kamatayon. Pero kung nagunahuna ka sa espirituhanon nga bahin mo sampot sa kinabuhi o kalinaw mga Ikson. Mo na sa atong iglesyahanon kinabuhi, kinahanglan isintro nato ang sa espirito mga igsoon. Ningon diri ba nga likayan ng pagtabi-tabi, labi na makadaot sa lawas mga igsoon. Dai ko nang Ginoo nga sa atong mga pagpamulong magpagiya lang kita sa espirito mga igsoon. Dai ko nang Ginoo mga igsoon. Amen. Amen. Salamat sa Dios mga igsoon nga gidala na kita sa si kahayag mga igsoon nga mao ang kamaturan. No? Ay labi na gid sa atong mensahe karong adlaw mga igsoon ah, sa nangunan nato mga igsoon nagpahinumdom gina ni. No nga kinahanglan ng gyud nga atong espiritu na atong sulod dili gina to, tagaag problema. No mudo lang kita kanunay sa pulong sa Ginoo kay mao gid ang naghatag nato kahayag. No siya ang tanan sa tanan. Dalaygon kay Ginoo mga igsoon. Salamat sa Diyos. Amen. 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 Dahil ko ginaw mga iksoon. Salamat nga. Ang unang butang nga, pagbatasan sa si iglesia nung kinabuhi magyod ang pag-amping sa pagkausa. Amen. Salamat nga. Tinod nga pagkausa mga iksoon magyod nga naagyod sa espiritu mga Sa kinahilan nga muli so gudya kanunay, gudya sa kanunay diha sa espiritu. Kailan man mulong putagikan jud sa espiritu mga Aron matukod ang iyang lawas. Amen. Mga aron matukod ang iyang lawas. Kinahilan, dunag tay panan-aon mga iksoon. Duna na ipananaw bahin ni Kristo og sa iglesia. pinag ni ning pagbato ning tinaong pananawuna ma, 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 mabatukan gyud ang atong kaugalingon mga igsoon. Amen. Diya sa tinaong pananaw matransforma gyud ang atong tibok pagkatao mga igsoon. O diha pod sa pagbatasan, sa pagbatasan nato sa pagkaanaa sa atong nasagol nga espirito mga igsoon. Ang pagkaanaa sa nasagol nga espirito mo gyud ang pagtukod sa lawas mga igsoon. Og Pagbatasan po kining pagsulob sa usang bagong tao, mga iksoon. Amen. Ang pagbatasan sa usang bagong tao, maugid ang pagkausa nato sa tanang kaiglisyahan, mga iksoon. Og aron matukod ang iglesia, kinanglan dili nato paguulo pag uulo ng atong espirito. Unya, mamulong sigon sa panginahanglan karon aron matukod ang iglesia. Ngayon katulong, mamulong sigon sa pagdihog, aron matukod ang iglesia. Amen. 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 Lamat sa ginoo mga Nausa kita diha sa Ginoo. Salamat sa pila ka tong uban-uban hangtod karon. Salamat gyud mga igsoon. Tungod kay nagigugmay magita mga igsoon. kita nga Lord, I love you. Mo ginetuyo sa Ginoo kanato. Mao nga nagingon siya nga dili pagulo ng Espiritu Santo tungod sa makadawat nga pulong nga nagingon pagkod nga mamulong sigon sa painanglan karon aron matukod ang iglesia. Nagingon pagkod siya, nga mamulong sigun sa pagriyog aron matukod ang iglesia. Amen. Amen, Amen mga Igson. Ah, magpambit ko mga Igson, kabahin ining uh, kapunto. No? Kining kapunto, mga Igson, nagisgot ni kabahin sa pagriyog. Mao nga kung nanata nininga mga puntuha mga igsoon oh. nagpasabot nga mamulong ta pinagi sa pagdilog. Oh, pinagi sa pagamping. No? mampingan na to ang atong pagpamulong. Kung niya nata nining tulo kapunto. punto. Akong basahon mga igsoon ang tulo kapunto punto dinhi. Eh. Ang unang punto nagisgot kabahin sa Ang unang punto nagisgot Mamulong sigon sa pagdihog aron matukod ang iglesia. no mamulong ta sigon sa pagdihog dili ta mamulong nga dili ta dihugan mao na mangisun ang ikaduhang punto aron makapamulong sa uban sa hustong pagpamulong magtagad yuta sa pagdihog sa sulod no Magtagad yun sa pagdiyog sa sunod. Dili ta mamulong na dili magtagad. Dili maguna-una. No? Kung unsay sa sa sunod na to, tagdong yun na to, hulaton. Napasabot mga igsoon na mamulong ta, pinaagi sa pag-amping. E katulong punto mga igsoon na gisgot nire. Kinahan lang naata sa Espiritu. Kinahan na naata sa Espiritu, kining ah, pagpamulong ah, o pag-uyon yun sa pagdiog. No? O pag-uyon yun sa pagdiog. Kung uyon ta mga egsoon sa pagdiog sa sunod na to, makapamulong ta nga dasig. No? Tungon kay ang pagpamulong na to, nagagikan sa pagdiog. Kini to kapunto mga eksoon ah, pagpamulong nga, ah, naadyo ta sa pagkaamping sa pagkausa sa iglesia amen magahigsoon the lord magahigsoon uh, at lang dyan nato sa matag <laughs> batasanon lang jud nato ang atong matag usa kasulod ng Espiritu sa pagkiktagbo sa Espiritu ni kristo aron nga mabansay ta sa pagpamulong sa pagtukod sa iglesia aron sa pagpasakopay sa usag-usa amen praise amen. the lord amen praise the lord amen. the only language is good for building up amen. according to the need that it may give grace to those who hear amen. we need to speak words that minister grace to others amen. this kind of speech has very much to do with the building up of the church amen. the body we need to speak in a way they take care of the building up of the church amen so i need to Stand up and come here and say something. Exercise my spirit to build up the church. Usa Amen. Our speaking can tear down or build up. It can minister death and damage, or it can minister grace and life to others. So we are um, told here that we have our speaking should not grieve the Holy Spirit. Um, Many times we grieve the Holy Spirit by our speaking, the corrupt words, the words that could hurt others, the words that are idle. So we grieve the Holy Spirit. So if we want our speaking not to grieve the Holy Spirit, if we want our speaking to be according to the present need for the building up of the church, and if we want our speaking, if we want to speak from the anointing within, we need the washing of the word every day, because what. If we do not, if we are not washed by the word every, by the water of the word every day, things accumulate within us, feelings of offenses, feeling of being offended, uh, grievances, hurts. Uh, it will accumulate within us, and it will come out of our mouth and this will damage others brothers and sisters Amen. so we need the washing of the water in the word, so that will be we will be washed all the things that uh, fills us the negative things that fill us will be washed away and our speaking will be the speaking that could minister grace and life to others Amen. Uh, We treasure. Our speech must be good to meet the need of the occasion for the building up of the church by ministering grace to the hearers. Amen. Yeah. Amen. Amen. Thank God for Gino, Exoan. Thank you for Gino. Thank you for the stone that brought the Spirit. Thank you for Gino, the aron matukod ang iyang lawas. So salamat sa Ginoo nga dinhi di, sa ato ang espiritu ana ta makagamit makadaig taniya maigsoon o kinanglan nga makadaig, makaawit kibuta og makaampo kita niya maigsoon. Bo sa kinanglan yun nga bansayon ato, ang atong kaugalingon nga mugamit yun sa espiritu maigsoon. Kaya ang espiritu mo kanay pagi nga makaduol taniya maigsoon. Amen. Amen. By nature, man is flawed and polluted. But thank the Lord, we have the Spirit of God indwelling within us. Amen. We have to exercise the Spirit and let the Spirit take the lead in our living. Amen. Day by day, we have to make a conscious effort of filling ourselves with the Spirit of God, which is our greatest refuge against our fleshly desires and corrupted natural self. It is only through and in the Spirit can we be a precious element in the building up of the body of Christ. Amen. Amen. Praise the Lord. Bansayon, ang nato ito nga manaata kanunay sa atong Espiritu. Ipanganak na sa Diyos, ang Espiritu sa Diyos na usa sa atong Espiritu. Siya nga na usa sa Ginoo, usa ka Espiritu. So nga naging ngon man ang Efeso 4.3 na magmasing kamuton mo sa pag amping sa pagkausa sa espiritu. So doon ay panahon may soon, na yung soon, nga mabulag ta, maputol ta, diha sa pakigambitay sa itong nasagol ng espiritu. Kinalanta mo liso, kinalanta mo tawag sa ngalan sa gino, kinalanta mo awit, kinalanta mo magdaig. Aron masundugtong, masumpay, balik ang atong espiritu. So, sa pagbasa na ko ng ulohan, ang una, pananahon, na kinalantag pananahon. Kung wala'y pananahon sa proverbio, ang katauhan magpatuyang. Amen. So, kinalan magiyahan ta karon maigsoon ngaalang alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo na kinanglantag tag pananaon. Amen. Unya kining nga atong nakita, kinalan ato na ibatasan, batasano nato ni diha sa pahiuli sa Gino. Amen. So, do na tay pattern unsaon nato pag kinabuhi diha sa iglesia no nung kinabuhi da sa pahiuli sa Gino. Unya kining pagbatasan hangtod ni karon maigsoon, kining pagbatasan ang tunay nga matukod gyud ang lawas sa atong Ginoo. So, kinahanglan nga mapuno ta kanunay sa espiritu. Amen. So, ang ang Episo 4:30 ninyo sa ditong ayaw ninyo pag-uula ang Espiritu Santo diin uh, nga gitimbrehan ta alang sa adlaw sa pagtubos. Mga do na natay mga timbre alang sa adlaw sa pagtubos. So, sa pagkinabuhi na adlaw, adlaw, nato adlaw-adlaw, dili gyud nato pasubon o paguulon ang Espiritu. Kinirang bersikuluhat sa tibok Biblia nga nagsulti nga ang Espiritu masubo, ang Espiritu maguol. Sa asam ni siya, pinagi ni siya sa atong uh, dili husto nga pagpamulong, Megson. Ang bersikulo 29 ni sa ayaw pagulaa sa inyong baba -ba ang pulo nga makadaot. Kung hapit na mo gawas, isiper ang baba. -ba. No? Kung hapit na ka nga dili gid ka makasulti. Ano man ang unang gigamit sa kaaway nga mao si Satanas sa pagguba, sa pagtukod sa lawas, mao ang atong baba. O ikaduha nga gigamit niya, mao ang atong dila. Akong padayon og basa kung dili kadtorang maayo nga makatukod sigon sa panginahanglan. Kung dili na kinahanglanon ayaw gyud ipagawas kai makaguba na sa pagtukod sa lawa sa atong Ginoo. Amen. Na aron makahatag kini sa mga nakadungog. Murang mag-amping gyud sa atong pagpamulong kung kini ba makatukod og dili. No, ang ato ra ding ipamulong kadturang no gikan gyud sa grasya Mayson. Ang Colossians 46 nagsulti sad og dugang o kanunay og grasya ang inyong pagpamulong. Amen nga tinimplahan og asin. Amen. Tinimplahan og asin. Amen. No, dili kita magpataka, may son. Dili po tabang, dili po parat ang atong pagpamulong. Amen. Kining asin, kani panahon, mo nisay inugpatay sa kagaw. Amen. Ang asin naghulagway sa cross sa atong gino. Amen. Kinanglan sa dili pamulong muagi yun sa cross sa atong ginomeson. Kinalan matapos mabatukan ang atong daotan nga pagpamulong. Katong mga pagpamulong, nga hugaw, lata, dili makatukod, dili kinahanglanon, dili yun ipagula sa atong ba-ba Okay, sa Santiago 3.8, Apan walay usa sa mga tao nga angay makapasakop sa dila. Walay tao nga arang yun makapasakop sa dila. Nga kita'y magkontrol sa atong dila ang dila gay kasagaran mo kontrol nato mayson. no sama kuno ni sa barko dako ang barko gamay ang timon apan ang barko nga dako gidumalahan sa gamay nga timon sama pod sa atong dila ang atong tibok pagatao gi kontrol siya sa atong dila Megson so ingon sa nga dili kini mohunong dili muhunong, no nagdala ni siya og hilo nga makamatay mayson. Manangas sa dili pa mugula sa tumbaba Iagi gyud sa cross. Iagi gyud sa espiritu. Magawi o magkinabuhi ta diha sa atong nasagol nga espiritu. Wala na yung oras daygon ang Ginoo son, dunay ko idug gabi eh, gitawagan ko sa atong isoon ba nga kalabot sa netabo sa Taiwan makapag-uol kaayo. Nga ah, na dunay mga building nga uh, makita nato sa social media nga ah, nitakilid uh. na. Nga ang akong kasing-kasing ba. Pagkahibaw ako, ang walyen may naigo di ko nga si Brother David ko na adito nagpuyo. Oh, kani ato, di ba, Brother Steve? Naguol kay ko unsay kahimtang sa mga igsoon. Apan sa diha karon nakahibaw ko na ang taga Taiwan nalipay ko wa gani sila naghisgot og linog. <laughs> Namulong sila sa pagsangkap o kinabuhi alang sa pagtukod sa lawas sa atong Ginoo. <laughs> Praise the Lord. <laughs> Bisa nasa ta migsoon dunay problema. Sa atong kaminyon dunay problema. Tali sa bana, tali sa asawa, doon ay problema. Sa atong pamilya, tali sa ginikanan o mga anak, doon ay problema. No? Sa atong katilingban, sa atong lungsod, sa atong siyudad, Pilipinas, away ang China, Taiwan, o sa resolbat ang pagkaanaara nato sa atong espiritu. Diha sa tuwing lisyano ang kinabuhi, daghan kayo problema. Apan ang solbat? maura de ang pagliso sa atong nasagol nga espiritu. las na kung basahon niyo sa dili masulbad ang mga dili pagsinabtanay nato pinagis pagpangatarungan kay pulos man mga katarungan kun dili makatun ta nga muliso gikan sa atong unohuna nga na sa atong espiritu masulbad ang tanan. Ay, ay. May ison, makalukso gyud sa kalipay ba nga di kita ta malipat sa yawa ani eh, nga Humana diay ay sulbad na ang problema mutan na ako ka social media, dagahan kaayo silang mga pangatarungan apan dili na makasulbad sa problema. Amen. Ang sulbad sa problema, ra ang pagliso nato sa atong nasagol nga espirito. Amen. Praise the Lord! Amen. Daigo ng ginomay